Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no, adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza uno na gyud mga higala sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Kumusta naman mo mga higala? Naghinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon, no? Kumusta naman ang hinaot ko nga wala mo gibating problema sa panglawas mga higala, ha? Walay ubo, walay sipon, walay sakit sa tiyan, ano, walay panuhot, no? Wala hubaka, pero naginhawa pa. Ayan, no? Sa ganito sulti ni Richie de Horthy, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan. Bahala nagmedyo dili maayo nga simhuton ang imong gininhawa. Ang importante naginhawa pa. Ayan. Joke ba yun? Joke na lagoy ito o belain. Nahala no, may munta na kanatong tanan mga higala, nang hidaot kita nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Bueno, June 1 ng taron mga higala, na hidaot kita nga na kamong taron sa maayong kahimtang sa panglawas. No, niya, matod palagi, sugod na jud punta sa mga kalihukan sa ato ang mga kabataan diri, no? Sa ato sa diri sa Ayungon na ginahinay na tamang higala atong giplano kay aron mga bata nato kay sa Mayo god murag nagkatikisim tagamay pero di jud kayo kay wa may tingklase pa man, no? Pero karong Hunyo full blown mga higala, full blown nga katikisim pero buntag rami kay init paghihapon mahigala although nga doon na mga gitawag na to kanibang ulan-ulan pero napagid gihapon ang heat index nga taas-taas pagid gihapon so banda nga ang atong katikisim 2 hours lang gid sa everyday up to Monday up to Saturday, no? Pagka Sunday pagka kuan kanang Sunday manimba lang sila, manimba lang na no unya pasimbahon lang nato unya dili lang usa pa kalawaton pero simba gyud sila mga higala ang ato ang mga estudyante sa katekisim nato, no? Mag-ana lang sila sa ilang kamot, no? Kanabitang pinaana lang ba, no? Maabot dito sa kuan sa to pa dili lang usa sila pa kalawaton, no? Pero ana may lugar na gid sila gibutang na ato nang gibutang sa kuan kining na gid sila mosimba na gyud ang ato ang mga kabataan, no? Hinay-hinay karong June unya nga ato pong mga kabataan sa mga youth, no? Doon na pud tay gihimo nga kalihukan ato laging matud pa ato nga take advantage, no? Atong take advantage ang bakasyon sa atong mga kabataan kay kagahapong adlaw na human ang ilahang mga kalihukan, mga graduation ceremonies ug uban pa. Nahala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Sabi no, ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day, no? Ang atong Saint of the Day karon June 1, bisag matud pa ni Brad Jones Banaban, bisag way nang utana. No, kini si Brad Jones malingaw majugoy niya kay sa ato panausan siya sa mga haligi, no? Sa Panibia, no? Sa dinhi sa Negros Oriental, no? Brad Jones, kumusta na ka Brad Jones? No, nga tuwa nga dili man noon mi kaila ni Brad Jones pero kaila ko ini kay bandit ko man siya formerly kuan siya kanang ako nakaila ko niya of course no pero siya marag wala ni kaila nako nakaila na gani siya po pero dili gyud siguro ingon ni ana no bueno karong adlaw mahigala ang ato karong santo mao si Saint Justin Martyr, no? Kini si Saint Justin Martyr, usa kini siya ka philosopher and defender of Christianity. At the age of 30, he became a Christian and traveled
to debate with pagan philosophers, eventually going to Rome. There, he was denounced and tried, scourged and beheaded. Justin, also called the philosopher, was the first layman to serve as an apologist. No? So si Saint Justin Martyr, no? Matud pa diri, no? Saint Justin Martyr, na taon niya itong 165. Oh, kung pa yun siya. Namatay. Natao mahigala, no? Nahimo siya nga usa ka martyr, no? So wala nga karong adlaw ato nga gihinumduman mga higala si Saint Justin Martyr. Okay. Nakaka, no? Ari nakita, wala sa usa kita karoy kuan mahigala ha, si BCP News, pero usa sa mga balita nato sa ato ang sa simbahan Katoliko mao nga ang ato ang kalahurong obispo bisita kanamo diri sa Ayungon karong Lunes, June 3, aron pagsaulog sa aron siya mao mumisa, siya mao main celebrant sa Thanksgiving Mass, no, nga among ipahigayon diri sa Ayungon atol sa among pagsaulog usab sa among 100 years sa pagkalungsod, no. Pinanguluhan sa amo ang halanggong mayor, o si Mayor kining Dennis Amancio, Vice Mayor Nelda Familiaran, o ang kining mga konsehales, no, mana, no, nga 100 years bina, no, kay formerly mga higala kining Ayungon kuan siya kanang baryo ni siya sa Tayasan, no, nya medyo niabot ang panahon nga gitagaan pud siya og matud pa independensya og nahimo na siya nga usa ka lungsod, no. Kaluoy Ginoo nagmalambuon pod, no, uban sa mga pagdumala sa ng mga nakalabayng mayor hangtod karon, no, maayong pagkadumala ug gani na develop ang mga karsada, na develop ang mga infrastruktura sa among lungsod tungod sa mga paningkamot usab sa mga kanhi mayor hangtod karon sa incumbent mayor namo, no. So si Mayor Dennis Amancio, nagkuan ba kanang hinay-hinay nga paglambo, hinubanan pod sa mga negosyo, no, nga hinay-hinay pod og paglambo ang negosyo diri sa amua sa Ayungon. Actually, adili jud ko taga Ayungon, taga Manhuyod ko, no, pero I considered myself as an Ayungonanon na kay dugay-dugay naman ko diri, no, almost 10 years naman ko. Almost 10 years naman ko diri kay at kanang 4 plus 6, almost 10 years na ko diri sa Ayungon mo na nga. I considered myself as an Ayungonanon. Bisan tuod kung wala jud ko na tao dinhi, pero ang akong kasing-kasing ug kuna-huna, no, Ayungonanon na gyud. No, nahala, no. Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ini kabudtuhon ug human naman ta sa kining Saint of the Day. Ari na kita mga higala, wala lang usa ka takaro joke ha, kay medyo ulo api kita gamay sa ato ang mga oras, no. Pero ari kita mga higala sa ato ang katikisem, no, katikisem ta mga higala ha. No, kaya ato nga nagama murag mahayag man nagaway na ha. Kaya di po nato po di pa kuan pag-ayo kay musulaw man diha ninyo. Okay, so our topic for today is about Christ, our Savior. Ayan, no, muna, no, kay no naman ganungutan na, padar giun sa man ni Kristo nga atong nahimong manluluwas. No, ngano man nga, duga ragon ni siyang namatay, unya kita karong bago na luwas pa dahil gihapon taniya nga, duga raman ni siyang namatay, 2,000 years ago raman mayog, katong usang simana pa siya namatay. Muna nga, kanang kita wag naapil ta siya pagluwas, mura po kanang bitang may pagkapinlusupo nga pangutana. Sumuna nga ato pong tubagon, atong sulayan og tubag, no? So Christ is our Savior. What does it mean? No? It refers to the belief that Jesus Christ gave up His own life to save humans from their sins. Nagpakamatay siya, no? Nagpakamatay siya alang sa katawhan, no? So dugay na din siyang nahitabo. But if you still consider Him as your personal Savior, relevant paghihapon ni para nato. O sa ato pa, kuan ini, it is a matter of choice. It is a matter of choice. Nga si Kristo nagpakamatay man sa katawhan, nagpakamatay man alang sa katawhan, muna nga nahimo siyang Savior.
Pero it is a matter of choice. Nga kita mo ay mupili unsa man. Do you take Him as your personal Savior? Ug moingon kang relevant pa hangtod karon. So kay do namin niingon nako nga dugay ra man ang namatay pa dili giun sa man niya pagluwas nako nga dugay ra man na siyang namatay. Ano? may pagka-atheist pud pa nga mga pangutana. Well, anyway, ang Christ as our Savior, no? Magdepende na nato. It is your choice. Kung gusto ka nga kanang mamahimo si Kristo nga imuhang manluluwas, pwede. Pag madili, that is your decision. No, because it is an invitation. So, pangutana. So, sa ko na ginaingon, kung imo na gani nga giila si Kristo nga imong manluluwas, hangtod karon, He is your Savior. So, relevant paghihapon ng iyang kabatayon. Pangutana. Karon pandre, unsaon man nga si Kristo mahimong atong manluluwas o diha dapit. Kay dugay ra man siyang namatay, no? Kunya giunsa man pagkahitabo nga nahimo siya atong manluluwas. Nahimo siyang atong manluluwas, no? Hangtod karon kung imo siyang dawaton nga imong manluluwas. No, ano pa naklaro na na. Sa ato pa kung imo siyang dawaton nga imong manluluwas, hangtod ka si Kristo nahimo gyud imong manluluwas. Kung imo siyang, if you will accept Him as your Savior, then His death is still relevant to you. He is still your Savior. Naklaro ba? Pero kung mingon ka nga, dili ra ko ana. No, doon ay mga tao nga ana may pagka-atheist ba. So bala niya, usaon man nimo pagpakita. No, sa pangutana, the first question is, gihimo ba nimo si Kristo nga imong mangluluwas? Kung mingon kang unsaon man nimo pagpakita nga siya ang imong mangluluwas? Diha na. So, the answer, ana, is, kay si Kristo man ang imong manluluwas, imong tumanon ang iyahang mga tigipang tudlo, no, o imong sundo ng iyang kinabuhi. Sa maong paagi, naluwas ka. Klaro ba? Klaro? Sa ato pa, as Christians, nabunyagan ka nga isip Kristiyanos, nabunyagan ka sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. It is your choice. Mupili ka. Himuon ba nimo si Kristo nga imong personal nga manluluwas? Ug moingon ka nga then ipakita ka na pinaagi sa imong pagtuo. Saan man nimo pagpakita sa imong pagtuo? Pinaagi sa imong mga mayong buhat. Okay, doon na bayay santo nga niingon nga ang pagtuo nga dili makita sa buhat walay kapuslanan. Ana, no? Kisa ni sulti ni ana si Santiago. Walang nako ma-research ang kining verses ana, pero naa na ako ng ikuan ugma. No, klaro ba? Sa ato pa kung imong dawaton si Kristo as your personal Savior, lig-uno nimo ang imong pagtuo kaniya ug ang imong pagtuo malig-on pinaagi sa imong pagsunod sa iyang mga gipangtudlo sa imong mga maayong buhat. Klaro na? So relevant gihapon si Kristo. No, sa ato pa relevant. Kito na may niingon ako ka, dugay naman na siyang namatay padre. Giuno sa man niya pagluwas na ako nga patay naman na siya. Ang tubag niya na si Kristo magdepende. Kung imo siyang dawaton as imong personal Savior, maluwas ka. Sa unsang paagi, pinaagi sa iyahang mga pagtulunan. No, mga fundamentalist groups, muna ang ilang ibarugan. Muna yung gitawag na to sula scriptura. Kana bitaw ang imong pagtuo sula scriptura. Unya doon na po sila lain nga gitudlo gawa sa sula scriptura, the scriptures alone, no, kay kung imo gani matud pa nila kung imong ilhon si Kristo nga imong manluluwas, imo gyung sundon kung unsay na ang gitudlo sa Biblia. Muna ang gitawag sa mga protestante o sula scriptura. Unya kinahanglan nga magampo ka, no, aron madawat nimo ang grasya sa pagtuo. Ana, no? So muna yung gitawag na itong sula gratia ug sula fide. Ang imong hingpit nga pagtuo ug ang aron makadawat ka sa mga grasya, magtulo na ilahang gibasihan. Kitang Katoliko, lahi ang atua. Naagihapon danan, naagihapon ta nga ang pagtulon nato aron mahibalo kita sa pagtulon ni Kristo, mao ang scriptures ug ang
kining kanang scriptures fide kanang tulo kanang faith, grace and scriptures no nausa na para nato. Pero do na pagitay lain nga gituuhan nga maoy makatabang kanato aron masabtan gud nato ang pagtulon ani Kristo. Ang ikaduha is kung malagi ito, no? Kanang number 1 is scriptures. Ang ikaduha is tradition. No? Kaya doon na may giingon sa kanang Colossus, no? Sa Colossus, doon na giingon sa dili sa Colossus, mga higala, no? Sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, kapitulo 2, versikulo 15, no? Tradition. Kini bitawng matud pa sa in English, no? Therefore, brothers, stand firm and hold fast to the tradition you received from us, either by our word or by letter. No, sa ato pa nagtudlo si San Pablo, no, ngadto sa mga Tesalonica ug kanato nga dili lamang ang scriptures mo atong kuha ang base sa ato ang pagtulunan. Muna sa Katoliko, doon na tayo gitawag na to sacred tradition. Kung sabi ni saya pa, busa mga igsuon, barog nga malig-on o sa ni hala, no, o pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Ayan, no? Di ko kay kabasa sa akong sidulatan, mga higala, no? Busa mga igsuon, barog o malig-on o pabilin diha sa mga gibiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Muna siya gitawag na ito ang mga pagtulunan nga gibilin sa mga apostoles. No, nga naman, nganong naamantaan ng secret tradition, kaya doon naman tayo connection sa mga apostoles. No? Kaya nga naman, matod pa diri sa Mateo kapitulo 16, versikulo 18, busa sultihan ko ikaw, gisultihan niya si Pedro ni Kristo, no? Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog ni ini. No, klaro ba? Sa to pa, aduna tayo connection sa mga apostoles. Gani, ang mga apostoles, no, gani, si San Pedro, mao ang atong giila, no, nga unang Santo Papa. No, klaro ba ha? Ano mo kalibog ha? Masabtan na din nato madugay niya. So atong balikon ha, no, nga to ang gipagtudlo. Ang atong topic karon is Christ as our Savior. O nya dunay mga nangutana. Dunay niingon, padre gyud sa ba niya pagka-Savior nako karon 2024? Nga dugay ra ba na siyang namatay? Unsaon man niya pag kanang pagluwas nako? Tubag niya na mag-agad paghihapon na nimo. No? Kung imo nga dawaton si Kristo nga imong manluluwas. Kung imo gani siyang dawaton, sa maimong buhaton, maminaw ka, imong sundon ang pagtulunan nga iyang gitudlo, sukad pa kanadto. Ano? O nya maghisgot na gani kitag pagtulunan, dunay ginaingon sa atong Katolikong simbahan ha, nga pagtulunan nga atong mabasa gikan sa gikan sa Biblia. No, Biblia, that is number 1, sacred scriptures. Unya, ang mupasabot nato ni ana, no, ang mupasabot nato ni ana mao ang magisterium, no, magisterium. Kisa man ang mga magisterium, mao kini ang mga apostoles, no? Gano man, mao kini ang pagtulunan nga gitudlo sa simbahan, magisterium. Kaya gano man, ang simbahan pinaagi sa mga apostoles nakadawat og pagtugot gikan ni Hesus sa pagtudlo. Sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, ug busa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. O sa ato pa, ang magisterium pinaagi sa mga apostoles, no, nga gipasa ng mga apostoles nganha sa mga kaobispuhan, no, adunay katungod sa pagtudlo sa to pa magisterium, no, klaro ba?
Ato pa ang sa atong Katoliko, ang mutudlo gyud kanato, no? Ang sacred scripture magbasa-basa ta, pero ang mupasabot kanato kabahin ni aron di ta maglibog ang magisterium. No ba? Ang mga kaobispuhan, mga kaparian, tanan, ang simbahan mismo. Kaya nga naman, ang simbahan matud pa sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, si Kristo ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. No, ato yun yung maklaro nato ni atong baliko ni next meeting ning ato ang gitudlo karon ha, aron di maglibog karon Lunes. Ato ning istudyohan og maayo aron masabtan gid nato no, yung giunsa man nato nga si Kristo nahimo natong personal savior. Hangtod karon nga patay na siya, pero sa ako na ginaingon, mag-agad paghihapon na nato, no? Nga kining ato ba siyang gidawat isip atong personal savior. Kung imo siyang gidawat, aw relevant ang pagkamanluluwas ni Kristo di atong kinabuhi. Kung relevant man, makapangutan ta unsaon man nato pagkabalo sa iyang pagtulunan nga patay naman siya. Ang tubag ni ana pinaagi sa Biblia. Number 2, pinaagi sa kadagkuan sa simbahan or magisterium nga maoy mo pasabot kanato kabahin sa Biblia. No? Kung kinahanglan yun ang magisterium. Kaya kung kita-kita ra, may puruhan unya nga dili ta makasabot kayo kay sa ako na ginaingon ang Biblia kanang gitawag natong daghang pamaagi sa pagpasabot. Ato ra niya nang istudyahan ha. Ato ra niya nang ipasabot po ninyo. And the third is sacred scriptures, no? Kaysa unsa ganito mahigala sa Tesalonica, no? Sa Tesalonica, may gala ha, manang inyong ma-memorize po ning mga kuan ba, mga kuan, no? Sa Tesalonica, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, matud pa, busa mga igsuon, barog og maligon ug pabilin diha sa mga gibiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Kung sa in English pa na, therefore, brothers, stand firm and hold fast to the tradition you receive from us either by our word or by letter. Klaro? Oh. Makalibog-libog ko kayo, no? Pero sige lang, ato ra na kinahinayan yung pasabot, no? Kung giunsa nga si Kristo dahimo nato nga manluluwas hangtod karon. Sige, dahil lang kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo sa ngalan sa Talahurong Obispo Bishop Tulito V. Cortez, our station manager si Father Ram. Ako lang gihapon na inyong alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.